Mayong buntag mga igsuon ko diha kang Kristo. Anian na kita sa ikapito nga adlaw sa Misa di Gallo. Niining santos na misa atong iapil sa tumapag-ampo ang mga intensyon sa mga mission partners. Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilaganbian, Gop Farming Resort, Sumaya Arances Boagas Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy Family, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Viola Iskandor and Family, Astrid Ada Angala, Roselina and Edita Domingo and Family, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Mr. and Mrs. Roche and Family, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and Family, Fred Milivo, Hari Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and Family, Lynn and Don Lalian and Family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, Family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion Mangrobang, Noel and Marcy Legaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Haen and Family, Alden and Tweet Melgarejo and Family, Open Door Davao, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services and Other Allied Services Incorporated, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius Glowa, Riadel, Philip James, Criza Faye, Pellegrino Family, Chofila Villegas Bisnar and Family, Jerly Tabige and Family, Rachel Rigunan, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Lini Gamolo de la Serna, Marilisa Palo, Mr. and Mrs. Danilo Macamay and Family, Echavarri Family, French Family and Lim Family, Marisa Campos, Teresa Valenzuela and Family, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares Family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Engineer Jerry and Remy Hosol and Family, Jerry Jojo Antes and Family, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and Family, Paz, Conanan Gira and Tahil Families, Mr. Celestino Barreto, Isabelita Bitinala, Nicolas and Joy Rama, Dr. Arlian Bacanaya, Aldwin Navarro, Bing and Francis Ina Bargamento Toreno, Roslyn and Matthew Malknerny and Family, Rowena Griffin and Family, Max and Angelita Salang and Family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and Family, Ronald and Christy Idosma and Family, Charis Vet Guillen, Mark and Lizelle Villamayor, Dave Fernandez, Amparo Chamen, Junie Tagalog and Family, Joaquin and Bello Family, Rosalie and Julian Hill, Rosalia Calderon and Family, Engineer Angelita Fernandez and Family, Leo, Alvaro, Manjo, JJ, Canon, and Sweet Mandraso, Jerry and Mera Flor Tan Family, Josefina Pongase and Family, Flora Baclayan Ruiz Sueco, Pacabis Family, Leticia Licera, Lucel Licera Sereno, Hilda Galledo and Children,
Dofi Manlulo and Candice Salcedo, Ricardito Gajani, Janet Estepa, Choco Bean, Engineer Brenda Howe and family, Rosalino Tero and family, Kit and Belia Castillo, Evelyn Iparagire, Mr. and Mrs. Winston Tapis and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Patrick Louis Diquina, Alma Early Adlaon, Canadian Auto Parts. Ug atong santos na misa karon magikan sa Archbishop's Residence Chapel, F. Torres Street, Davao City, nga panguluhan sa atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President, Most Reverend Romulo G. Valles, D.D.
Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ania na kita karon sa ikapitong adlaw sa Misa di Gallo. Niining adlawa atong madunggan ang maanindot nga pag-ampo ni Birhen Maria, ang Magnificat. Kini gisubli-subli na sa makadaghan nga nagpadayag og dakong pasalamat ug pagdayeg sa Dios tungod sa katingalahang butang nga iyang gihimo ngadto sa iyang ubos nga sulugoon. Kitang tanan gihagit sa samang mensahe sa pagtamod sa Ginoo nga atong Dios, sa paagi nga mahigugmaon ug malipayon. Ang mangulo ni ining santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles D.D., ang atong arsobispo sa Davao. Manindog ang tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, ania kita sa ikapito nga kaadlawon, ining gitawag na to mga Misa di Gallo, ang atong katapusang mga adlaw sa pagpangandam alang sa pagsaulog, sa paghandom sa pagkatao sa atong manunubos. Aron maandam kita alang ini santos nga Eucharistia, maghinusol kita sa atong mga sala. Musalig gayud kita sa kaluoy o pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawag tang sa sala,
sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa amahan dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon mo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, kay nasudong mo ang kahimtang sa tao nga namatay tungod sa sala. Nagbuot ka nga maluwas siya, pinaagi sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Itugot na nga muyo kami, nga kadtong nagaila nga mapaubsanon sa pagkatao sa manunubos, mahimo untang takos sa pag-ambit sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siyang turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig, usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niyag bino. Unya giihaw nila ang toro ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya miingon si Ana kang Eli, kung nahinumdum ka pa, ako kadtong babae nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagaampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo ug gidungog niya ang akong pag-ampo. Busa, kitugyan ko siya sa Ginoo, aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway, nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos og kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagamingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abog, gikan sa abog iyang giisa ang kabus.
aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili, ug paghimo ug mahimayaong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan, gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, o gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapabsanon. Gibusog niya ang mga maayong butang sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel, ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, o Kristo. Mga igsuon niya kita karon sa yung kabuntagon, nining ikapito nga kaadlawon, ikapito sa siyam nato nga kaadlawon nga pagpangandam, nindot nga kostumbre, nindot nga tradisyon. Kining siyam ka kaadlawon mao ang last 9 days, katapusang mga siyam kaadlaw sa panahon sa pagpangandam alang sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo nga atong gitawag mga adlaw sa Advento. Nindot ang atong nasabutan dinhi sa atong rehiyon, sa atong region, sa simbahan ang atong isgutan, ang region sa Davao, sa Digos, Tagum ug Mati, pinagi sa atong kanunay nga abtik nga Catholic radio station, DXGN 89.FM, Spirit FM, nga nining lisod nga kahimtang sa pandemya, isibya ang misa live stream. Dili na ko tas-on na kay kabaw na mo usay pasabot niya na. Unya ang ilang gibuhat, kamo nga naminaw karon, nagtan-aw karon, ilang gi apod-apod kining siyam nga kadlawon. First 3 days mao ang live stream masses sa Diocese sa Mati, unya gisundan sa duha ka kadlawon sa Diocese sa Tagum, unya sa miaging kadlawon gisundan nato karon ang Diocese sa Digos, ug karon duha ka kadlawon ang tuka ang okasyon sa Davao, karong kadlawon ug ugma, unya ang katapusan nga kadlawon sa
Disyembre 24 paghahimo usab ang misa sa Digos. Busa nindot na dunay kapilian ang mga nagsubaybay, nagsunod sa mga live streamed masses misa di Galyo sa atong radio station. Karon ang ikapito nga kaadlawon. Kadlawon nga katapusang mga adlaw sa pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, mga adlaw katapusang mga adlaw sa Adbyento. Tataw karon nagsunod magkaduol na gyud ang makahinapos ang Adbyento, makaduol na ang pagsaulog sa Pasko nga ang dominant, ang mapatigbabaw nga character o tone niya ng pagpaabot, mao nga kini usa ka maripayong pagpaabot. Dili pagpaabot nga way klaro, dili magpaabot nga discouraging, apan pagpaabot nga murag magpaabot nga nagdili nagkulismaot ang naong, apan paabot klaro nagkaduol na nga tumanon gayud sa Ginoo ang iyang saad. Busa malipayon nga pagpaabot. Unsay atong salmo responsoryo karon, ang mapagbasa karon, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga atong manunubos. Kana lang daan nagahatag ka natong reminder nga ang pagpaabot sa nga atong cultivate, atong gipahinumdum sa atong kaugalingon panahon sa mga adlaw nga sa Adbyento, usa ka aspect niya ng pagpaabot, usa ka dimension niya ng pagpaabot, mao nga usa kini ka pagpaabot nga malipayon. Unsay tuburan, unsay sukaranan, mo kini ang maayong balita. Unsay sukaranan nining maong malipayon nga pagpaabot. Nara sa salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, o among kalipay diha sa mga gifts. Kung walay gifts karon, di po kay ka malipayon. Mayon tadakang gifts, okay kay na. Pero hain man nagsukad, unsay hinungdan, unsay tuburan sa imong kalipay. Ang salmo nagatudlo kanato, no matter what, dili nagagikan sa ubang mga butang, ubang mga rason ang kalipay sa Pasko, sa pag-abot sa atong manunubos, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang atong mga pagbasa karon mga igsuon ning ikapito nga kaadlawon sa atong Misa di Galyo, lagi last days na, hapit na maabot ang pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Ang atong mga pagbasa nagahatag pagdugang explanation, dugang pagpasabot niya nang gitawag nga atong ingon nato nga malipayon nga kasing-kasing. Mangutana kita diha sa Ginoo. Unsa man ning ginuhua nga makapalipay ka nato? Unsay makuha nato sa mga readings, sa mga pagbasa nga mura ba gitawag instructive, maka pamananong kita, makahimo kitag adjustment sa atong kinabuhi sa pagtuo, nga mao'y hinungdan nga aniya kita, nagsimba kita, og I think moingon ka mo nga uyon gyud mo moingon ka ang atong pagpaabot usa ka malipayong pagpaabot ug kanang kalipay mo sumpay ngadto sa tinuod nga kalipay sa pagsaulog unya nato sa Pasko. Unsay hinungdan niya na ningon ang salmo diha sa Ginoo. Pero unsaon nato pagtan-aw kining Ginoo sa makausapa ang pagbasa karon ning naghiduol nga Pasko na, ang pagbasa karon gikan sa unang basahon ni Samuel sa Daang Testamento, nindot pag-ayo. Unsay nakanindot mao kini. Ang mama ni si Hana, ang mama ni Samuel, kini bata nga gihalad karon, gihalad kini sa templo, gihalad sa ilang sacred place. Pinangayo man ni Hana. Piting pangayo gud niya sa bata. Mo bitam ingon siya sa pari dito si Eli, siya, Eli, nungnom ba ka?
Ako man itong ning anhi diri sa maging tuig. Itong pating ampo gyud nga mga anak ko. Oh, nya, ambot, umamutubag si Ilay, ginaginunong ba siya? Basta kaniingon ang iyang mama, excited kay ba? Ako man nagadala, ilang gidala, baka, tulog ka tuig, dako-dako na na. Pinanibalagya karon 10,000 na na. Oh, dakong baka nga, dala pa sila og bino, yang dala pa sila og usa ka taksanan nga harina, traditional nga halad. Pero ang punto, sa bulaanon pa, pinangadyo ka din pataa. Hinangyo sa Ginoo nga tagaan sila anak. Sa diyang nanganak na, gidala sa templo ang bata ug ihalad. Tanawa mga igsuon, ha? Kalipay sa Pasko natong gisugyot nako karon, ha? Nalipay kay siya na, kay nakadawat siya gasa, gitubag sa Dios ang iyang gipangayo. Wow, di ba diwa gina sa Pasko? Ni anak ko'y anak. Panaingon si Hana, ako ning ibalik kanimo Ginoo. Imo man ni siya. Paningkamutan ako nga kanunay siya magsilbi kanimo. Mga igsuon, nining kalipay sa Pasko, nga giingon sa liturhiya nato, ug tataw ka na kayo, pila na ka pila na ka henerasyon nga ang diwa sa Pasko malipayon. Karon gituduan kita sa diwa sa kalipay nga gikan gayud sa balaang kasulatan. Muhatag ka nato ang Dios og gasa apan matud sa unang pagbasa sa mama si Hana nga mama ni Samuel, ako kining ibalik kanimo Ginoo. Ang kalipay dili tungod sa pag-angkon, apan kalipay tungod sa pagpaambit. Busa karong Pasko, ha, kung magbaton kita, buot kita gusto makabaton og tinuod nga kalipay, sama sa sugyot o leksyon nga atong makuha, kanunay natong ibalik sa Ginoo ang gasa. Ibalik pinagi sa pagpaambit, nga ang mga gasa nato dili atua, panangayan kini sumala sa hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo. Ang iyang mga gasa angayan gayod nga ipaambit. Dili kumkumon, dili akuhon. Tanawa na si Hana. Ngamingon man siya, babay Ginoo, salamat ha. Gihalara na ka na mo ha. Ug halad, unya, apan, dili ka na. Ningon si Hana, imo ni siya Ginoo, hinaot pa unta siya mag-alagad, kanunay kanimo. Mga igsuon, mga gasa nga atong madawat sa kinabuhi, labi na ang maginikanan nga naminaw karon, unsay pagtan-aw ninyo sa inyong mga anak. Ang peligro pa mingog, di usa ko mga anak, tako pa ng pangutana. Unsay pagtan-aw sa mga gasa sa mga anak. Atuan na ba kini? Tinuod ang mga anak tuburan sa kalipay sa pamilya nga Pilipinhon, nindot kay na, ganahan kay tag mga bata. Of course, ang tanang katawhan sa kalibutan, pero nindot kay sa tanawon nimo ang mga Filipino families, yes. Pero susiho nato sama kang Hana, labi na sa Pasko, adlaw sa mga bata o sa pamilya, naaba ang diwa sama ni Hana nga, ang gasa akong ibalik ngadto sa Dios, ibalik nako sa pagpalagad sa Dios. Kana ang pagtan-aw ni Hana kung kinsa ang Dios. Kinsa ang Dios alang kaniya nga makatabang kanato sa pag-sustain sa tinuod nga kalipay nining mga adlaw. Ikaduha, ang kalipay ni Maria sa Ebanghelyo karon. Sama kang Hana, nalipay usab si Maria, wala pa siya mga anak, apan nalipay siya nakaibaw siya nga nagsabak siya sa manunubos, ug ang iyang igagaw nga si Isabel nga dili na unta mga anak, with all calculation imposible na, apan nang mabdos ang iyang igagaw. Of course, nakahibalo kita nga ang bata mahimong si Juan magbubunyag. Apan malipayon kay silang duha, si Isabel, si Elizabeth ug si Maria, ug ngani ang traditional nga titulo niyang awit ni iyang tubag,
Magnificat. Ang akong my soul magnifies. Malipayo na magdaig kanimo Ginoo. Puno sa kalipay nga ako kasing-kasing. Apan, unsang matang sa Dios ang naghatag og kalipay kang Maria. Ang tubag niya na dakog ikatabang sa pagtan-aw sa quality sa atong kalipay. Unsang matang sa kalipay. Unsang matang sa Dios nga may hinungdan sa kalipay. Niingon man si Maria karon, nalipay ko nimo Ginoo tungod kay ang mapapitason imong bitaron sa ubos. Nalipay ko Ginoo nga wala na gutmon ug katong mga dalo na palakon imo nga way hatag. Malipay no Ginoo kay wala na imong daog-daog kanamo. Malipay ako Ginoo tungod kay dili gayud ikaw makalimot sa imong saad. Lalom nga kalipay ang gipadayag ni Maria sa iyang awit karon sa kalipay sa dihang nagkita sila si Isabel o si Elizabeth. Siya usab na sayod nga ang bata nga manunubos anaa sa iyang sabakan. Busa ngani kung magtan-aw kita, maminaw kita sa pagbasa karon sa Ebanghelyo, basin og dili kalipay ang mensahe kanato, basig naigo kita sa may naa, sapian, adunahan, nga dili magpaambit. Basig naapil kita karon sa busog kanunay, walay pagtanaw sa mga gigutom. Basig naapil kita sa giingon karon, lipay-lipay tarong Paskuha, pero mapaytas onda ita. Dili kalipay ang mensahe kanato. O wa ko mingon nga condemnatory na, tawag ka na nato nga hinaut unta nga maapil kita tanan sumala sa mga pulong ni Maria nga makabaton ug malipayong kasing-kasing tungod kay magbag-o kita, magbag-o sumala sa paglantaw sa Ginoo nga gipadayag ni Maria sa iyang awit karon. Busa mga igsuon sa makausap pa niining tuiga, nining mga adlaw sa Advento, last days of Advent. Dili lang mabaw nga kalipay nga pagsaulog, in anticipation, nagpaabot kita sa pagkatao sa Ginoo, apan lalom nga kalipay. Kalipay nga matod ni Hana, kalipay nga nakadawat ako og gasa, apan kining gasa iya gyud sa Dios ug ipaambit nako sama sa Dios alang sa uban. Kalipay sama kang Maria nga usa ka Dios nga makatarunganon, usa ka Dios nga nagtan-aw sa mga kabos, usa ka Dios nga nagtan-aw sa mga nag-antos, usa ka Dios nga dili mahikalimot sa mga gigutom o mga dinaog-daog, usa ka Dios nga dili mahikalimot sa iyang gisaad. Ug sa dihang moabot na ang Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo, hinumduman nato unta ang atong kalipay sama sa Salmo nag-ingon, nalipay ako tungod sa Ginoo. Ang atong katilingbanong panghamuyo. Nagasunod sa paniingnan ni Maria, ang atong daygon ug pasalamatan ang Dios Amahan nga sa kabuhong sa iyang pagkamanggihatagon. Mihatag kanato sa iyang bugtong anak atong manunubos ug sa matag panghamuyo kita moingon, ang among kaugalingon musangyaw kanimo Ginoo. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo Ginoo.
Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco ug mga kaobispuhan sa simbahan, nga sama kang Maria, maminaw sila sa pulong sa Dios ug dili maglangan sa pagsangyaw niini. Magampo kita. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo, Ginoo. Magampo kita alang sa mga inahan nga mulantaw sila kang Maria, isip usa ka matuod nga dangpanan ug tuburan sa paglaom, diha sa higayon sa pagsulay ug kasakitan. Magampo kita. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo, Ginoo. Magampo kita pinaagi sa pagpangama ni Maria, nga ang mga kabus mahimong gawasnon gikan sa ilang kahimtang. Magampo kita. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo, Ginoo. Magampo kita alang kanatong nagkatigom dinhi, nga sa atong paghatag ug pasidungog kang Maria diha sa atong kinabuhi, ug sa atong mga panimalay, makapalawom nato ang pag-ila sa iyang anak. Magampo kita. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo, Ginoo. Magampo kita alang kang Maria Venusiap sa iyang hinanaling kaayuhan. Magampo kita. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo, Ginoo. Magampo kita alang sa mga mihanahal natong nangamatay, nga dawaton na sila sa mga santos ug muduyog kang Maria sa walay katapusang pagdaig sa Ginoo. Magampo kita. Ang among kaugalingon musangyaw kanimo, Ginoo. Amahan, nagapasalamat kami kanimo alang sa mensahe sa kalinaw nga gidala ni Maria alang kanamo. Hatagi kami sa panabang nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog dawa Ginoo, king mga kasangapan ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Ang panmamahimong lawas ni Kristo ihatag alang sa atong kinabuhi. Palihog dawa Ginoo, king mga kasangapan ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Mga igsoon, magampo kita aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, masaligon sa imong gugma, ania kami sa imong altar. Nagdala nining mga gasa, human kami kahugasi, pinaagi sa imong grasya. Magsantos unta kanamo kining misa nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw, hangtod na ikaw mo balik. Anong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalat kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moalagad ug moatubang kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ako nga imong ubos nga sulugoon nga obispo uban sa tanang mga pari ug mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag gana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan among nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon maghatagay kita sa usag-usa sa timaan sa kalinaw. Ang kalinaw manaa kaninyo. Guardaro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Guardaro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Guardaro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Kini maong akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handuman. Jesus, nagatuo ako nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Tinig langit nung kalangan, gitawat sa kabus. Ang sagawan kapagyasan, sa namatay sa krus.
Mag-ampo kita. O Ginoo, maglig-on ka namo ang among pagkalawat, aron inubanan sa mga maayong buhat. Mahimo kaming takos, pagsugat sa taliabot nga manunubos, o pagdawat sa mga ganti sa pagkabulahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Salamat sa inyong pagtambong, pag-uban ni Santos nga misa, mga suki sa atong Catholic radio station DXGN 89.9 Spirit FM. Hinaut punta magpadayon kita sa pag-inampuay sa usa, magkita na punta ugma sa kaadlawon. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaa usab kanimo. Atong daygon ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong panabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Natapos na ang Santos nga Eukaristiya, atong dadon ang kalinaw ug kalipay diha sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mata na muabot na siya, muabot na si Kristo, ang atong Diyos o Ginoo. Muabot na ang gihandog, muabot na ang paglaom, muabot na ang gumabu sa pagmatapag matanan. Sa dakong pagpailob Ginoo, nagahulat kami kanimo. Ikaw ang dalan sa kagawasan, ang kalinaw kung magkaangayan. Pagmata na muabot na siya, muabot na si Kristo, ang atong Diyos o Ginoo. Muabot na ang gihandog, muabot na ang paglaom, muabot na ang gumabu sa pagmatapag matanan. Atong pasalamatan ang nangulo ni ining Santos na Misa karon sa atong ikapito nga adlaw sa Misa de Gallo, Most Reverend Romulo G. Valles D.D., atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President. Ug ang atong Santos na Misa ug mga adlaw sa ikawalo nga adlaw sa Misa de Gallo, paghihimuon gihapon diri sa Archbishop's Residence Chapel of Torres Street, Davao City, ug panguluhan gihapon ni Most Reverend Romulo G. Valles D.D. Ug niining Santos na Misa atong pasalamatan atong mga mission partners. Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Georgie Ilagan Bian, GUP Farming Resort,
Sumaya Arances Boagas family, Gonzales Famador family, Danilo and Florence Alzate and family, Art Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy family, Maha Opus and family, Mr. and Mrs. Carlos D. and family, Telma Derla and family, Roland and Abigail Mendoz and children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and family, Astrid Ada Angala, Roselina and Edita Domingo and family, Chongson Cordova Paderon family, Francis Lloyd Arizola and family, J Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and family, Mr. and Mrs. Roche and family, Catherine Zamoras and family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and family, Fred Milivo, Hari Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and family, Lynn and Don Lalian and family, DreamVet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and family, family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion Mangrobang, Noel and Marcy Legaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Mr. and Mrs. Rene Julito and family, Dr. Jessica Haen and family, Alden and Tweet Melgarejo and family, Open Door Davao, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services and other allied services incorporated, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius Glowa, Riadel, Philip James, Crisa Faye, Pellegrino family, Chofila Villegas Bisnar and family, Jerly Tabige and family, Rachel Rigunan, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Lini Gamolo de la Serna, Marilisa Palo, Mr. and Mrs. Danilo Macamay and family, Echavarri family, French family and Lim family, Marisa Campos, Teresa Valenzuela and family, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Engineer Jerry and Remy Hosol and family, Jerry Jojo Antes and family, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and family, Paz, Conanan Gira and Tahil families, Mr. Celestino Barreto, Isabelita Bitinala, Nicolas and Joy Rama, Dr. Arlian Bacanaya, Aldwin Navarro, Bing and Francis Ina Bargamento Toreno, Roslyn and Matthew Malknerny and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Ronald and Christy Idosma and family, Charis Vet Gillian, Mark and Lizelle Villamayor, Dave Fernandez, Amparo Chamen, Junie Tagalog and family, Joaquin and Bello family, Rosalie and Julian Hill, Rosalia Calderon and family, Engineer Angelita Fernandez and family, Leo, Alvaro, Manjo, JJ, Canon, and Sweet Mandraso, Jerry and Meraflor Tan family, Josefina Pongase and family, Flora Baclayan Ruiz Sueco, Pacabis family, Leticia Licera, Lucel Licera Sereno, Hilda Galledo and children, Dofi Manlulo and Candice Salcedo, Ricardito Gajani, Janet Estepa, Choco Bean, Engineer Brenda Howe and family, Rosalino Tero and family, Kit and Belia Castillo, Evelyn Iparagire, Mr. and Mrs. Winston Tapis and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Patrick Louis Diquina, Alma Early Adlaon, Canadian Auto Parts,